Pipila ka adlaw sa dili pa ang Pasko, giabisuhan na ang mga Christmas rush shoppers sa Divisoria, Manila nga magbinantayon. Si Manila Police District Spokesperson Chief Inspector Erwin Margarejo niingon nga kagahapon lang dunay kapin 2,000 ka mga tawo matag adlaw ang gikatakdang mudag sa Divisoria sa pagsugod pa lang sa Burr months. Ug tungod kay bisan kinsa lang ang manulod sa Divisoria, giabisuhan ni Margarejo ang mga mupalit nga dili na magsul-ob og mga mahalong mga alahas o kagamitan. Dili na sab magdala og bag ug mga bata ug kanunay alerto sa palibot sud sa Divisoria aron malikayan ang aberya. Sigon sa opisyal nga duna sila gideploy nga kapin sa 30 ka mga pulis sa Divisoria aron pagtabang sa publiko ug masiguro ang kalinaw sa lugar. Si Romeo Makatungo o sa stall owner ni butyag nga daghan gihapon ang mamalit sa ilang lugar tungod kay matud pa mas barato ang mga baligya sa Divisoria kung ikumpara sa mall. Sa 1,000 pesos matud niya daghan na og mapalit ang mga customers. Matud ni Margarejo nga base sa niaging tuig daghan gihapon ang nidagsa sa lugar sa bispera sa Pasko, adlaw sa Pasko ug sa dili pa magbag-ong tuig. Dugang sa opisyal nga wala pa hinuoy mga insidenteng na report sa ilang buhatan bisan pa man sa kadaghan sa mga tawo nga nidagsa sa Divisoria.